Yung adlaw, inani ang magistorya ta karon unsaon pag-asin, unsaon pag-amos. So, inani ra gud maghugasan ni tarong ang mga dahon, bisag unsa nga dahon. Butangan daig asin, dugangan na ni pug dahon, laing dahon. Lain na pud nga hot-o nga dahon. Yabuhan na pug lain na pud nga hot-o nga dahon. Ay na pud yabuhan na pug asin. Ana. Dayon imo na siyang ibali-bali pagkaunya na kang malutay na kay pag tubig man sa ilalom ay sa ilabok ang tubig. Pag lutay niya ibali nimo para malutay na pud hangtod nga tanan na dayon mainani na din siya. Mainana na din siya. So mo ni kani kamuti tops, kini radish, ug mo na ning kamuti tops nga pag inana na daan kwaon ni siya. Imong hugasan para mawalang asin. Kumuto nimo para mawala ang tubig, gutaron nimo gagmay, butangan og mantika og lemon, kalamansi butangan kay para lemon para maabsorb ang iron niya, kay vitamin C para maabsorb ang iron, oil para maabsorb ang para masuyop sa imong lawas ang vitamina A. So muni siya nani niya balutay niya pa koy lain o nga kale. Gahion ni siya so imo ning bali-balihon. Hangtod nga mura na siya gipabukalan pero wala siya bukali kay para naaratanan iyang sustansya dili mawala. So asin ra siya. So wala siya naluto. Yapay dagko nga pitsay mo ning asilga. Dugay gyapon ni magahapon ra ni. Sige pagbali-balihon kay dugay mahumok. O napaday radish. So inana ra kay kada adlaw dapat magkaon ka og recommended sa usak ka tawo nga magkaon kag 2 ka baso nga green kada adlaw. Kaysa tanan nga mga prutas, mga utan ang pinakadaghan og sustansya ang green. So magdaon yung kag green gawas ana nay chlorophyll gikan sa nay energy gikan sa adlaw nga di ba ang mga tanom dili galuto. Nasa po na energy ilang makuha gikan sa adlaw para di ba ang tanom kung imong dili mo ibutang sa adlaw di ba maluya siya, maluyot. So kung ang tanom ibutang sa adlaw di ba na maabtik siya mo tuyakaw siya, inana gyapon ang tao. So nagyapoy energy mo makuha gikan sa sun. So na may uban nga tao nga dili gakaon, magpainit ra sila dong inom-inom ra mga sabaw. Kay og ilang higdaanan niya gyapon solar gyapon higdaanan para kay dili na sila magkaon kay dili na daw nagtuo sila nga dili na daw kinahanglan magkaon pero magkaon gud sila kanang mga sabaw pero di gud na mga kit-kit og baboy kanang magkuha ra sila energy from the sun. Mura lang siya mga tanom ba. So mura na siya ang mga ang dahon sad nga mas masustansya pero makita ra nimo dias mga bisag asa kanang kanding-kanding kay di ba ang kanding buhian nimong kanding unahon maginiyag kanon ang sagbot ng kanding-kanding ay siya madto sa uban nga sagbot kay nang pamatud-an di ay nga daghan na siya sustansya kaysa uban nga mga sagbot. So muna nga ang kanding nakabaluman no anong kinsa ba na istorya sa kanding. So mo sada karon nga sa Amerika daghan na kay mga aon karon anang kanding-kanding kay napamatud-an lagi nga masustansya siya kaysa uban. So nagipamaligya na po na sa uban karon. So pahimos din nga mangturok diha ang mga kanding-kanding ayaw pang lampasa pang kana. Bisag unsa ra gud nga makaon sa kanding, pwede pud nato kanon. Inana po sa Thailand nga tanan nga makaon sa mananap, makaon pud sa tao. So munang mangaon pud sila didto bisag unsa.